Kay, kanig lamok. Ay, my love. Kiting si oy, dugaya man nimo. Wa kang lakaw ta. Eh, mulakaw dito ka. Ay, naam sa ko ilakaw, my love. Akanang, my love. Manugway di ko kanding. Narite kanding. Ay, di tayo kanding, no? Ay, kanang, ato sa ko dito sunahan, my love. Kay, galain man akong tungol ba? Ano mo ato pamjud ka sa unahay nga naman te CR dira. Ay, di biya ko kalibang basta CR biya. Kipaw na kayo, no? Nga ganahan kong hagunoy. Boy, ni mila ka dito oy. Ay, sige, my love, ah. Sa ganing kanahan ay. Dugaya niya eh. Ganihan ako sig, paabot niya diri, tatag lamok. Hoy, mahal! Mahal sa Gani kanunay. naabot ta ka. Busog lang lamok diri. Oh. Ay, okay ra tatog ako ang magbusog ba? Nya ka nang sa imong kamamords ba nagimanhiman jud ko. Basi nakasunod imong asawa diri. Ay, oy, wise gud ni wise. Wala kay salig na ko dai kipo biya ka nga buhaton mo ko ang tanan maangkon ka lang. Bay, palpak! Ito yun! Uy, ito yun. Si Manilin, dili na si Manilin, bay! Puti ka ni si Manilin. Ay, kapa kay kanang matitanos. Agi lang mi, bay! Nanambok lagi na siya lagi nun Manilin ha. Ay, pasag dito sila iki kanang nasuya raman to. Basi mo surot dito sa Manila na. Ay, curious. Ano mo kagiinan wala na mo. Kana si Manilin, makadungog sa kong tingog. Mura na gilantan. Kumbulsyono na. Nya asa man tani. Ay, ari taga may unahan. Tumawangan, palpak. Matay ni mi palpak, ah! Happy na po si Manilin to. Kumausay mo pili, day! Grabe! Iti mahayaga! Sinaw po sa upaw ni Risto. Bay, si Boy Palpak, bay, naaman siya gitinaguan di ay. Ato sultiyan niya ang asawa. Oh, kansi kita niya. At kita yamuwa niya siya na ah. Duha na iya ha. Kasalig Sa siya, sige ato. gwapo siya, kay batitag naong. Kana siya, nang hambog ko na siya nga. Ingo pa siya sa una nga. Usar ko no kasing niyang iyang asawa. Ah, tipuson ko no yun. Tingog ko daw, Oh. tingog ko daw to inon sa Manilin. Oh. Nga tingog ko daan niya, day. Kumbulsuno na kuno ka. Ato nga to. Oh. Isumbong to. Kay inig kasuko ni Manilin. Kato siya lagapak. Kita'y puli ato yan. Puli-puli ta. Ah, di, sabot tadaan. Guwapa man to niya. Usar man. Unsa may atong bahinon na to? Ha? Bahinon na to. Ay, ikaw sa lubot, ako sa baba. Pahom sa tayo. Pindi. Maayo na to nga. Unta na to dito. O, sige. Pikas man to gikan sa tiil pa mo so. Di lang, kagulhat ka adlaw. Ano tagura? Ay, ang kansi ko nimo. Naam na idunggan mo ha. Asa naman to nalibang. Oy, ganina raman to. Ay, sus, sa kalibang ato eh, bato siguro ay ngano pati dugaya na human. Day, Manilin! Daymas! Ikaw Ay, gitay si Daymas. Happy na kung mautong kuyog sa imo ha. Kisa ganito niyang mana. Boy Palpak! O si Boy Palpak. Si kuyog ba? Nga kami mga nagkuyog, nanangit raman tong malibang. Ano nalibang siya? Lahi dito yung iyang kalibang di ay. Kay na may siksi kayo nga puti. Abing ginin ako ikaw kay tanaw ko niya tambok man ko. Natambok na gid kang kagawas. Tuwa sa may kawayan di pita. Sure mo. Lagi. Ingo man ko siya gani nga. Kung mutingog ni kuno siya kuno, kumbulsuno na kuno ka. Mauba. Usara ko kaniya kasulti. Basta kupos ko no kay ikog ni mo bisig wa kay ikog. Mauba, garaa. Narito no? Oh, ito ay. Dito. Pantal. Samtang na ikwayanan, day. Oh, ako na bahala. Panguli ng mga to. Sige. Sa pakikoy ko na sila. Oh, ni- Lakaw mapsan ko nimo, lakaw na. Panguli ng mga to. Mga marites ko ng gagpo. Ay, hindi na tadi ani kay mingaw man. Grabe. Kintigaw pagkalamihan eh. Kasi ano na lang wiki, mapaaksan niya lang mananap sama sa ini. Bitin, bukan. Sige na, hindi na ko. Ay, di na ka? Di na ka? Ha? Ang pasangil mo, malibang ra ka? Lahi na imong pakalibangon ha? Eh, hindi ari raman kung kumaila. Ayun. Kung sa tigiingon mo, nga usa ka din mo tapos imong tingog hilantan ko. Ay, hilantan sa imong mata. Diha ka oy. Bigat mo.